Karon guys, mag-unbox ko aning online kanang budol-budol ba, char. So first time na ko ni guys, mo ni katong Redmi guys, Redmi. Before na to ni open guys, before i-open. So na nag-istorya guys nga lockdown, so atong i-try. Wala ko'y gunting dire. Kamuto na ni nako. So atong i-check guys kung di ba ni siya scam kay 4,000 kini hapit ng cellphone. So ano nagkuhan ay bla. Lain magtingog gaan. Patay sa gilid ni cellphone ba. So kamo guys, kung mag-order mo pag video din mo kay kaso na mo yung reklamo, di cellphone ang nabot sa inyo. So before time mo padayon, so wala siya buslot. So mo na importante guys. Mo gani importante yan dire. Na siya back carton. So pag ukab mo lang, grabe ka safe, oh. Dili guys dapat i-bubble wrap nga baga kayo. Ilawang pag yun, dala grabe no. Wala gyud siya buslot guys, wala siya, dili siya. So karon ako i-open, pero na siya i-open diri gamay. Nakasilyado gid siya, wala. Napag i-free nga SIM card. Yan na siya load. Wow, hindot. First time. Before na ko i-open di ay ang Redmi A3 kay 6.71 ang screen, 5,000 yung battery, massive battery din. Nana siya fingerprint. So sa kilid guys ba. So nana siya Google Apps, octa-core niya, dual camera. Dugay mga abli uy. Kuha na ko nail cutter guys. Dan eh. So open na siya. Lisod siya i-open. Dara. Dara des kilid. So i-open na to. Before na ko ni-open guys, before na to i-on, ako sa i-check din sa back ko sa sulod dire. Wallet, wala may phone case. Naan niya kay free ra nga ejector pin niya, charger. Nga siya charger guys, nindot siya. So og type C na iyang charger guys ha. 4,200 ni siya sa online, and then naka-promo karon 3,700. Karon guys, ato i-open. So before na ko ilangkat dire kasi ako sa i-turn on. So di ara ang yang kuan guys, dara yang power button. So ilang press na to. Wala kon siya duha, ako nang tanggalon guys. So mura siya glider dire guys kanang dili siya ma-slide imong kamot ba. Hait siya. On pa siya. Oh. Grabe, nice kayo. Okay, so ready na. Pili ta og kuan. So okay na siya guys. Okay na siya tanan. Na-set up na nako siya. Kani siya guys. So okay na siya guys, ako na siya na-check niya. Na siya mga downloaded nga apps daan. And karon guys, atong i-try ug mo charge ba siya. Type C ang iyang charger guys niya. Atong isulay aning atong power bank. So 53%. So guys, ara guys oh. Naras ibabaw guys. Bas ako i-check balik ko. Kung pilay dali ra ba sa ma-charge. So while nagpaabot ko guys, nasa ko isulti kadali no. So sa akong order guys, sa atong order kan wala ko na scam, dili siya bato or dili siya usa pa maliniha niya. Dili siya fake guys, dili siya clone, so original siya, brand new, walay gas-gas and na siya free nga globe nga SIM. So after 2 minutes guys, gikan sa 53 ara guys, so 54 na siya. Nga ako alang concern aning kuan, wala siya free nga tempered glass. So delikado. Wala po siya free nga phone case. So 3,800 din siya guys ha. So legit siya guys. So sa iyang camera guys, pwede ka makapanamin. So ako ipakita inyo guys ang mga sample video. So guys, mo ni ang kuha sa Redmi A3. So siya yung masulti guys. Ano masasabi nyo? Char! So nindot ba siya guys? And then delay ba siya delay? So front cam na siya guys ha. Front camera. So, kung feeling nyo guys, kung sa tanaw nyo guys, nice ang video sa Redmi A3. So, ako na ibalik sa inyo guys ha. Sorry. This is 3,800 na lang guys ha. 3,800. 128 gig na siya. 128 gig niya. 4 gig yung RAM.